Long. Nagunsa man ka dere? Ha? Nagunsa ka dere? Huwag kasing pa, kuya. Ha? Huwag. Naghuwat ka sa imong papa? Mm. Ngano man? Tingin ko. Gigutom na ka? Wa pa day kay kaon? Kapaman niya. Wala pa kay kaon? Mm. Iswag sa ka dito. Nagulat ka sa imong papa? Mm. Kay wala pa kay kaon? Mm. Wa pa day ka nagpamahaw? Mm. Wala pa kay pamahaw? Mm. Paniud to wala pa pod. Oh. Palitag pan, kaon kag pan? Mm. Ha? Ulat sa kadia ha? Kay palitag pan ha? Ay sa ha? Long. Oh. Oh. Kaon oh. Nay pan. Gay na ra kay gigutom? Oh. Kaon. Anak. Oh. Kasi ako yaprihan pi. Wa pa jud ka na mahaw? Oh. Oh, da oh. Oh. Anak, kaon ha? Gi. Pila mo mukubok magsuon? Ha? Pila mo mukubok magsuon? Duha. Pila na may edad nimo? 9. Ha? 9. Nay mong edad? Sige, nay tubig oh. Sige, pagkaog daghan. Gi. Ginoo ko gigutom gid ing taon. Ngano mo ka kaon sa inyong balay? Ay buga. Wa mo'y bugas? Ginoo ko. Muna nagkulat-ulat kasi yung papa dere. Noon sa man imong mata? Imong mata? Kani imong mata ba? Dili ka kita? Ha? Makakita ka dili? Ito. Gamay ra? Mo? Sige, kaon ha. O, inom tubig. Ana, inom. Ara. Bi, atong abrihan. O, inom tubig, o. Sige. Be, ang takuban. Nakaon sa ha. Kana, imuhan na tanan ha. Imo ni dadon sa inyong balay. Oh. Makaila kag kwarta? Ha? Ila. Makaila kag kwarta? O nako ihatag sa imo oh. Ha? Palit na ni magbugas. Ang bula. Ha? Ako ni. Ha? Palit. Ipalit na ni magbugas ha? Oh, ihatag na nimo sa iyong mama ha. Ipalit na ni magbugas. Salamat na. Oh. Napa oh. Oh, kana. Oh. Be, itaguin na imong kuan, be, imong kwarta. Isul na kay bulsa. Wala. Be, tagui. Be, ibutang sa nimong pan. Kala, ipalit na nimong bugas ang sudan ha. Oh, diri ras kilid nimo be. Oh, diri. Dira. Para pag maabot nimong papa, ingon nimo pa na naghatag sa kwarta. Halaon nimo ha. Unsay ngalan nimo? Mag-eban kayo mo. Mike Ivan Kim. Apelido? Ibang pan. Ibumpang. Radyo siya diferensya ba? O kani o dungagi pa na o. O kana ipalit ni mo kuan ha. Ipalit ni mo sudan ha. Ingon nimo yung papa ha. Ihatag gyud nimo ha kay layo ko mga to yung papa. Wala tulat ka diri sa yung papa. Ha? Nya mo agto nako. Ah, nya kaning pan. Isulod na diri yung pan. Sige, magto na kulong ha. Salamat ya. Sige. Agto sa ko ha.